Hi guys! Good morning sa atong tanan! Kumusta na kayong lahat dyan? So di ata atong i-update si Janice sa iyahang balay. Kung unsay ilang nahuman kagahapon. Danharan na taman ang haligi lugar noy? Or lapaw dito? Ilapos na dito? So, muna ilang nahuman ni Manoy kagahapon guys. Nya, mo na lang ni ilang ay napamay ko anda ni Noida. Bali 200 ka halo black. Nya kani rapod nga kani ang kaning materials nga ni ara dinhi na deliver na danhi. Kuan kani rapod ila ang humanon pasiguan rapod ni nila kay ang simento na nahuman na. Nahurot na. Ang balas din may kulang ba? Pero makagamit pa mo dani karon hasta ugma. Sa balas. Domingo man ugma da. Di mo trabaho sa Domingo? Ha? Daghan pang simento? Iya pa daw. So, kanang balas mo ilang kuanan din. Mahuman na Mahuman ni ang balas danhi daw ang kaning mga hollow block. Mura ni ilang pa siguan siguro di na maka-flooring siguro. Pero ang ilang kon ani nga maatupan kay para bahalag ug di pa sila makakita sa kuan nila patrabaho tiwas. Di na magabok ang hollow block kay naatupan naman. So mauni gang ang na ha? 27? Adaghan pa day siminto, ang balas may kulang. So mauni gang ang nahimo sa na human sa ilang sa trabaho nila. Kana ila pa nang kuanan sumbakan para haligi. Ayha na dayon magkuan para sa atop na dayon kay bahala og undangan sa kay og di pa masigo na di na masigo ang materials nga atong napalit. Undangan sa maatupan na dili siya magabok. So porma na gyud siya gang. Maporma na gyud ni siya kung mahuman ni sila karon dani og kuan. Mahuman ni sila karon dani og buhos sa haligi pang pang tiwas na sa haligi dayon kana ang magbutang na din mo kahoy noy. Ha? Ha? Naka do kahoy di ay daghan. Maduro abay sa sin. Pagtarong ba noy? Asay wala. Kana day mga kahoy di ba day nagkahimo? Ha? Di ba day? Ha? Unsa man day gamiton nga mo naman na ilang gipagabas kay mo gamiton? Naon sa bis Manoy? Mo na ba na ilang gipagabas og panghimo lang na siya kuan diha kay porma. Pero pag umamay ng porma tanggalon ba na? Oo, gani. Nya. Unsay problema day? Ba man mo di gamita? Onjo. Nya magkuan na din sila. Kadaghan kahoy dani sa sulod no gipang baday no yo nya yung kawala. Nigit si Manoy ambot na lang gidanhi ba. Nya mahuman sila dani unya og buhos gang. Ilan na day ni tauran sa unsa gani itauran ni Noy? Sintas. Ilan na din ning tauran sa sintas kay para aputan sa atop. Atopan na day ni akay bahala og dili pa maundangan sa siya, dili siya magabok ang hollow block. Kay na may atop. Naunya siguro og mahuman sila dani unya. Basin og magsugod sila pag tambak ani yuta kay lawom-lawom man ang tambakunon. Magtambak na sila then mahuman sila tambak, aya din sila mag-flooring dani. Pero murag dili na nakaigo ang balas sa pag-flooring, taman ra na siguro sa pangbuhos sa haligi. Muni ang update sa iyang balay ni Janice. Muning update gang sa sulod sa 8 days nga trabaho nila. Muni ang naabot. Hapit na. Kana na buhosan nila dana o tiwason nila nagbuhos.
mahuman na nila buhos, tauran na din nila sa sintas para aputan sa asin. Kay ang ilang pa siguan dani sa materials nila kana ang kuan kana kanirang katurang na order di gid sayon ang magbalay no. Kay kini ilang 100 nga kuan kwarta gi kuan sa materyales suhol sa panday nya di arataman di pa mahuman pero sige lang anam-anam ra anam-anamon ra gud kada pagsweldo nila kuanan di mahuman ra at least nga maatupan siya dili siya magabok ang kanang haloblak kay masigihan siya kauwanan uwan init ana ba munang mahuman sila na atupan na sa day na nila. So muna ang update dyan sa inyohang balay nga ginapahimo. Kay mao na naman lang gud ni ang kulang ang ilang balas para ra ni pang buhos siguro. Kani makabuhos pa ni sila danhi. Nya ang haloblak sobra ang haloblak kay sobra man ni ang haloblak kay kana ang apil naman na ang CR sa haloblak napay 200 ka haloblak ang pa-deliver nya ang kaning dani mao ni danhi ang gisirado nila kagahapon ilang kuan ang labat giutro nila ang labat kay kana ang masuko ang tagiya diha nga giagian sa kana ang sakyanan para para masuludanhi ang kuan masuludanhi ang kining mga materyales para dool ra ag hakutan ba di na didto layo kayo namo nang ilang gisumbak na nila ang labat kagahapon kay para nga wa nay daghan alingasa. So mao tong update dyan sa imong balay nga ginapahimo nya magharvest ta sa atong talong laban atong talong guys kay bisan og giulod siya nagbunga gihapon di ba bisan og giulod siya nagbunga gihapon siya guys agkoy saya nga atong nahulog di ba harvest na ta sa atong talong pwede na ni siya itlogan guys. Ang atong kamatis giulod gyapon na siya pero pati atong atsal giulod pero nahurot ng bunga giulod pero nahurot ng bunga giulod pero nahurot na ang bunga. So libre na ang ulam guys, talong ato ning itlogan kay libre na tong gulay bisan siya abi na ko dito makabunga kay giulod ang dahon pero nagbunga day gyapon. Pagsabaw say naisdaran niyo tanlare yan nagkape na sila diha kay daghan pa kayo ilang mga kuan ilang mga trabahoon mag burn out karon guys entero adlaw ang brown out karon na unsa man na Korea na ang luwag ihumom na dadto ang luwag dali kay para mahumok na nya magkapita kay hinain ang cellphone ni Mori Vincent nagtimpla ko na og kape din nag-update ko na to sa iyang kuan ni Janice di atong kape guys mag-abono din ta sa pa kay magtuba din tag saging ako nga magpangas sa dito bukid dito bukid pangapitan ninyo tanan guys. Nagapanghalay na si Bintoy guys sa iyang linabhan niya unya nami manilhigdan ning silong kay mga bonus ami sa durian amo sang abonuhan ang durian kay para kuan
Bunuhan na po nato guys para dali mo dako. Yan, ano akong sidekick guys. Akong kauban pag pangabuno. Dali na. Si auntie nagdala sa bakos dayon. Dala mig stand kay para nga plastar ang atong video di magkurog-kurog. Nagsugod na po sila trabaho diri guys sa kuan ni Janice balay. Hapit na mahuman. Hapit na mahuman, gamay na lang kuwang. Nya dito ta mag-una sa sapa. Pag pangabuno. Manang dito ta una sa sapa kay para pasaka ra ta. Nagdala ta kasanggot ding. Di ba ko nasanggot bakos mo na ba? May nuni pang lampas. Di man na makalampas day. Nya mag Ay baboy. Oh. Nya. Nililibig baboy. Sus mamang murum ko. Nagbinta-bintaha na lang ang kuan sa durian guys. Oh. Dako na. Nang Nang pila ko difference. dad mag-18 sa Richmond. 27 da. Tibong dito na. Tigwang na kay ka. Nya ang mga saging guys. Naghambog. Itong mga tinubaan. Daghan po nangka nagtubo ani guys. Oh. Kani mga nangka og mandagko ni siya kay mga tanos man. Mahimo na po nato ng kahoy. Nya di apay Jimelina guys. Kung magkinahanglan ta og kana ang kahoy nya kaning mga lubi andagko na po ni siya dungan-dungan ra po ni siya kaning mga lubi dungan-dungan ra po ni pagka tanom ni Riri sa ay ulahin na di ay kanang lansones danha moy kuan adto sa sapa maoy una na tanom ni Riri ay adayng palkata. Nya ang kapayas guys nagbunga na naidaghan bunga na apoy nahinog na. Nya ang kining diri nagsamot ni siya kahandong kay ang lubi mga lubi nga among mga tanom nag-anam siya og ka nga dagko nga nangawala bitaw ang nangakahandong nga kuan kana ang kahoy. Nangagabas tong mga kahoy nga nangakahandong wa na anam og kadagko mo ni nga ang atong durian wala kay siya ni lihok tungod sa landong. Ang durian day dili siya mo kuan kung landong. Mopalit pa ba unta mi og kana ang similya sidling pero wala naman mi katanuman. Wala na mi katanuman kay lisod pod og mananom ta sa yuta nga dili ato. Kay kana diha puno naman na diha sa lansones samot sa kalandong diha. Na lisod pod ang lansones ato kuanon. Wa na mi nagkuan, wa na mi nagpalit sa kuan. Kay di gyud mo dili mo kuan day ang durian kung unsa ni landong. Kay tan-awa ra gud na ang among mga tinanom nga durian wa gyud siya nilihok na magpaaso-aso sa taan guys ay para maaso-asuhan ni atong kuan danhi maghaling ta kuha tag atong halingay. Haling ta ani guys kay para aso-asuhan atong mga kuan.
Pausok ta guys. Nabuka din saging. Nabukad ang saging niya. Magalingaw na din ta og kuan dadto dayon. Pangabuno. Oh. Dali na, dali. Oh. Bakit kayo mang mapunta na akong laya na akong dahil sa kayo nga. Ano, nalaya. Kung sa init ko doon. Hait kayo lagi magsamad ko. Diyan bili. Agpas ka ito nilabasan na niyo. Ako na sa bakit. Oo. Kani mo. Hait lagi kayo mga pag-inay doon. Samad kayo doon. Maglampas yung pong kapil. Ayun na. Asa mo dapat Pangabuno maglampas? ka. Sila ka, kuhan. Sara ka tindit. Ha? Sara ka tindit. Katingbit. Ay, pagsalip din ang kamera. Sila ka dangaw ma. Doon ka dangaw. Sabunan? Oo. Di. Kabalo na dito ko. Dok ka, dangaw. Sabunan ka? Diba, yakit ko mahilo ano ma? Ha? Diba, yakit ko mahilo ano? Hindi ka. Kung kaunan na ka? Ano man lain doon yan ma? Oo. Ano? Nastas? Oo. Hindi ang sa taas kung kasaka na pa. Una, tarin sa ubos. Ano ka Ay, ayun sa, kaya ito sa tarito sa ubos pa kay panghaling. Sa tarito ito, halingan tubuhan dito para. Mamuha. Ay, lumasabi na. Mayor kayo mag-do kadangaw. Ha? Mayor kayo kung do kadangaw. O, isa ra ka dangaw. Bangagan man naman daw. Ha? Bangagan. O, parehasa lang sa ako. Daumon pag bangagan dili. Ay, napaglaw ma. Bisara ka kung kunda.
Tambunan pa man ni madam. Tambunan. Nabunot tagdarian guys. Ano? Wa mo sa klase. Nabunot ta. Kanta ni mama. Yan hito sa ubos. Kung kuanan ang sani haling-halingan ito ang lansunisan. Yak ini di ayo. Ay sus mahurot ang tubil sa tong lighter. Ito lapit mo. Nana oh. Nauna mo din. Una mo. May ikaw na una. May ikaw na. Itong awanan na itong saging. May ikaw na. Apanan ako tag saging diri ug nabay. Agkatuba na. Ito. Ikaw na. Kung naa na ba'y matuba. Ikaw na mo. Munang dalan. Di, lakaw. Tadlo ko. Di sibog. Na ay halas. Halas. Asa pa kang halas dan hinga. Nagihalas ko kay panghimuad ang halas basta. Ate, halas sa studio. Dito lang kami ni mama guys. Nag-abuna kami ng durian. Tapos biyaan ko niya guys. Biyaan ko niya guys. Ay Ginoo ko papanghawira ba karon makadusmo ko apil ka. Ako dala ng sanggot di. Ikaw nung dala unyag ma. Dusmo ka di nasamad ka. Gamihan ko. May lang. Mga ulitin ko. Okay. Halang sa mata. Amo? Maulati ko ba? Danlog ako sinilas na. Dandog manggod kay yamog man. Tanawa akong sinilas guys. Matulog ako sa ilas. Yamog man di danlog. Maulati ko ma. Kuryana mura magbata. Maulati ko ba? Mura magbata ang gamay. Ikaw na mo. Ikaw na. Yeah. Mao ni mga tanom na to diri guys sa itong kuan. Sapa. Ang mga lubi oh. Dagko na. Ma'am. Igo si Koreana ni Ako mag man kay. Siya lang kabuk 79. Igo si Koreana mag 20 ani. Wana naana ni mamunga na ni. Mao ni mga tanom na mo diri guys. Igo ni si Koreana mag 20. Wana bunga na ning magbunga na ning mga lubi guys. Ya oh. Wana mi ka Diretso mag-20 ko mapila lugar. Ka- Edad na rin mo mag-20 ko. panuman sa di ay saging oh. May lang og dili na siya mga bugtok. Nga saging. Ang mga lansones wala may nagbunga. Kay ang lansones atong niaging bunga, ang uban nga wala nakabunga, mutong namunga. Ang nakabunga nga lansones Maurway ko. wala na siya nagbunga pag utro. Kaya ang diri dapit sa sapa puno sa kuan lansones. Kay kaning lansones nga mong gitanom danhi sa isinta ni siya kapunuan paingon to ito sa ibabaw dito dool sa balay nya. Naapoy mga saging. Parkatahan man gud ni dani sa una guys. Ang gitanom namo ni Riri danhi sa una parkata or og lansones. Mao to nga ang halin sa mong parkata danhi muna nakadugang-dugang dana og trabaho sa among balay. Ang uban pod mao pod to akong gigasto pag process nako og abroad. Danhi mi nakakuan sa katuwa mong prakata pag kuan ako pag dito nako sa Manila nagtambay lakaw-lakaw nako ang pamasahe. Pag dito nako sa Manila pang allowance nako didto
Kay sa pagkuan ako pag abroad kani pud akong ipon ako maning gipa ibotanan mo to akong gigasto danhi danhi mi nakakuan sa katuwa mong parkata kani akong ipon kay mga daot man lagi niya mo to nga akong gipa kuan nga ipaibot nako ang mga daot then ipamarpel kay para nga kuan pag abot nako dito sa gawas dili ko magperwisyo og magsakit akong ngipon kay pag dito na sa gawas dili ka excuse kay naa kay gibati sakit imong ngipon dili trabaho gyud ka mao to nga nakahuna-huna ko nga pag gibaligya to namo dani ang uban prakata nagbaligya mi gamay then amo din gi kuan pakuan dana sa mong balay uban dayon ang uban ako pong gipahimo sa akong paibot sa akong ngipon pahimo sa akong marpel kay kini akong marpel ganing diri o sa una 3.5 pa niya kaning intero gyud isa sa kuan gyud kay kini din tanan marpel naman na 3.5 na kana ang uban dayon na gasto-gasto mo to ang halin dani sa mong parkata na mo to pag uli na ko danhin na pamanggi parkata nga na kuan nabilin mo to gipakating na gyud tanan ang parkata dani wala nay parkata danhi ang tanom na lang danhi mga jimelina mahogani na napay mahogani kanang mahogani danha daw aw manggulingaw nga kahoy daw mahogani mo na among ipahimuay sa pahimo puhon namo sa kanaang katre o magpahimo mi og katre na mo nang ang kahoy nga mahogani aw manggulingaw wala na mo nagi kuan kay para puhon maka kuan nami makapahimo maka kuan na unsa ni makabinta-binta na ipahimo na mo og katri pahimuan na mo among kuan sa katri daw ang sa mga bata idubuldik na lang day namo dayon Asa nga manggulingaw mo? kahoy Asa na? adio ang dako kayo nya naa pa man poy kana ang mahogani mana among himuon sa katri puhon na basin sa sunod na pamunga dani sa atong buwahan guys kaluy-an na sa sunod di naman na agatagdan sa pagtanom dani ni Riri sa una pagtanom namo dani sa una siri kana si Rimon tuig pa na kapin or wa pa ba na nagtuig mo nang gadala-dala mi gadiri gaanhi mi diri gadala mi og habol daw pisi kay para nga himuan namo og duyanan para didto namo si Rimon mabutang na mo ni karon igo si Rimon nga nag-20 kakaon na mi sa lansones nga mong tanom nya diya poy mga saging ani wala na gikuan ng saging kay para og kaso ganahan tagka og saging naari saging Mama, unsa man? ang lubi manggod usa nakakuan dani pod sa kuan nga gahandong kay daghan manggod lubi dadto nasayang kayo kung atong purilon ang lubi nga dagko na ra ba ang uban hapit na mamusaw nagbunga na ang uban Ang uban gagmay pa. Nang bunga dito mo sabi. asa Wala to. Dano linghod pa man si mama guys naglampas. Naglampas. Panghaling na si mama guys. istorya bing Ay, si mama guys naglampas. Kaya halingan man anamo karon. Nagkaligsik pa din guys. Pero yamag-yamag. Pero kalingan kay padilig sa but. Mama guys, oh. Wala naglampasan, di pa mahawan. Nagasa ka, ma?
Lampasan niya guys. Hapit na rin si mama guys. Danlog guys, danlog. Jadi maawa itong sinilas kung danlog. Diyan si mama guys. Paano istan mo nga? Lampasan mama guys. Lampasan banyak apa dia? Tuh, di dalam ini lampasan banyak anak gitu. Nulis mama dah guys. Satu kali buat saya terasa. Coba. Pandai na pajala tita dito guys. Ang balay tita. Kami kaya lampas may kay kung saka tumang magkuhan abuno mi sa durian. Amang letter. Muna dia guys, ang sasapa mang kasagingan o buhanan at mga kagahugyan. Kami parang dami mga kasabutan pa na kinada. Nga di may panguha sa marang sa una guys. Ay dito deh. Dito may panguha sa ba. Ay marang da guys to sa nitong. Ang dana kay wala pa wala na bunga ito una. Dito sa panguha sa. Ay ang dana sa buhan dayon. Ang magkuan dito sa buhan ng kibatuhan pa dito. So dito ang tungkoy sa bato daw kaon dumaang mangga dayon. Naro guys itong palibot sabot na kayo guys kay wala naman gud siya na kuan good guys kay kabisi-bisi naman si papa guys kay tuman siya nagakot po sa trabaho man siya guys. Kanya ang halingan na ni mama guys. Halingan na ni mama guys oh. Meron ni guys na atong maagi gamay. Sabado man pod ron. Kuan pagbantay sa bata kay naami yang inahan. Nagbunuhan ta natong buah alam so durian kay para puhon ay makuan la Koreana. Mama ko meron. Ang ako pod mga buno sa durian guys. Naman ka na naman mga buno din ta? Siwasin pa nato pag abuno dali. Mga buno na lagi din ta? Kay di lang matagdan guys ang atong ikanom. Tanawan ang lansunis karon. Harvest na ni. Karbis na sa dagan-dagan kayo mga balde. Sa mga dito. Mga bunga na pagmitiwas guys. Naglamog din ni guys eh. Aling na mama kay tagang kilamok. Di nga na ah. Okay. Yung mga manok din guys oh. Hindi abot-abot na. Ang lagan ng manipis. Hindi ba sa ibaba guys mga kalubayan pero mga kasagan mo. Lagi pun buhawan hindi guys. Saging. Lagi pun kundi jimilig na jaman.
Manag halak nga sa mga magas para mga bunon din eh. Ya, ang manok din eh. Ya, dito guys. Ya, ang napod kapayas ya guys. So, dito nakuan, namunga na po ang kapayas. Tagang gaglamok guys. Ang abo na. Tagang gaglamok naman. Ito na dito guys. Ito na dito ma. Tapos na nagbantayan ang kalayo kay basing mag kanlat na. Bantayan na namo dia guys. Ang abol kay magtabok. Yan na natin nahawanan gamay. Nay anam-anam lang. Diri dapita. Di na sadya pwede matanuman tungod kay naay mga lubi oh. Dagko ng mga lubi, makahandong na. Padayon na lang ng lubi og lansunis diha saging. Mura gito dato amo kuan ma nga natanuman namo sa durian. Kay wala may plastar dato gani handong gani dadto mo nang ang durian nga dugay kay naglihok. Gahi kay gakakuanon kay gakalandungan man ni di ay sa durian nga kanang walay makalandong niya. Kana di pud una po mga lubi. Dagko ng mga lubi. Ang dito sa ibabaw namusaw nanay namusaw dito. Sugod nag-aksyon nagpamunga. Sagol man gyapon ni Dani paingon sa ibabaw guys. Lansunis, lubi. Ang diha sa ubos gid mo'y pinakadaghan nga lansunis. Dana sa ubos na may man to sa una kay among payag diha raman o among balay sa una diha. Nami balay diha sa una na pagkatulog sa bata makalihok ta pang hawan pud noon kay ni diri sa una guys. Ug daghan tanom. Karon ang napabilin nga tanom lansunis na lang, lubi ug saging. Forward ta sa ibabaw kay para maka tiwas na tag pangabuno. Makatiwas na ta og pangabuno. Kay si Bintoy na manas Bintoy og panglaba kay kagabi ira siya nang laba kagabi kay karon brown out karon alas 8 paingon sa alas 6 sa hapon magbalik pa ang kuryente. Munang naglaba si Bintoy kagahapon pagsayo. Sa una sa kuan dito pa mi sa Mapua daghan namang tanom kay luag man kay tong yuta nga among gitarbaho. Katanom mi dito mais, bingala, kamote. Pagwa na mi yuta nga gyatiman kanira danhi. Ang dinhi si Riri naka focus pagpananom sa lubi. Bulanghoy. Dinhi siya nakapananom sa focus siya dinhi pananom siya lubi.
Dito na dayon mi nawad ana dayon mi og mga lagot mon. Na binta na karon nga naa na mi yuta pod nga gi trabaho gibantayan. Kay katanom-tanom na ta didto, kamuti, binggala, kag gusto tagkaon. Di na taag ka wad-an sa kuan. Mga lagot mon. Makabaligya pa ang uban. Oh, maligo ta karon. Hangak guys. Lahi na gining di na ta permente ag paka kuan. Lihok-lihok di na paka gawas atong singot. Kay wala na. Aghangako na dayon ta. Inang ka duha ka buwan na kapin. Ang puyo ay sa balay. Wa nay trabaho ag kahimo. Na mao na ni. Nga gamay lihok ag hingalon. Kay di na pakagawas atong singot. Na magtiwas na tag pangabuno. Magunsa? Unsaon pag-exercise de tudlo iraw ta sige. Unsaon gani? Dali na. Di man na pwede ang sanggot mo kuan sa yuta. Masamad biya ka diya day. Nandiyan na ito nang naabunuhan. Pasaka na punta pataas. Diri mi naguna sa ubos. Pasaka mi. Kor, sige na Kor. Ay kani guys, di lang po ni matagdan. Dugay gid siya nilihok kay tungod sa landong og sa similya bagyud sad tungod kay gagmay man ko kay pod ni nga similya pod. Muning dugay kay siya nilihok. Mao pa na siya. Ang murag wa gid siya ka kuan. Pero makuan na ni siya guys. Maanam-anam ra ni siya. Kakuan. Gani dito akong giabono 1846 ni siya. Na kanang lubi giabatod na siya. Napay saging na munga. Oh, landong kayo, di ba? Manatunaw ang abono guys, oh. Pay abono nga wa natunaw. Wa panahilis ang abono. Wa panahilis ang atong abono guys nga gibutang. Nato na pong utruhan. Siya ro di ni siya mag kuan nga wa pa natunaw na napoy bag-o. Tanawa murag lain kay ang kuan sa durian na murag kaging kayo ba. Kaging ba kayo. Shout out di Ma'am Pinay Beauty. Ma'am Pinay Beauty, shout out og thank you so much. Kumusta na ka? Amping ka kanunay diha uban sa imong pamilya. Sa tanan-tanan shout out sa inyong tanan. Grabing singot na to guys nga kuan dugay na tag di napakalihok dinhi sa atong trabaho sa atong trabahoan no sa atong umahan. Na ato na ning tiwason pag abono kay para mahuman na ta kay naa pa pud mi lakaw maglakaw pa pud mi ni Koreana then ugma dito Miss Bukid ugma ay ugma day magsimba sa mi di ay babukid pa day mi ugma pagkalunes manimba din mi adto mi binuangan. To lasik. Nakalasik na lagi tayo. Kanina ko. Jackpot. Ito pa isaw. Di jackpot kayo. Mga bon. Naka-11, naka-12, naka-dami ka. Tapi lang lubi day tag size. Oh, di jackpot. Kapalit na nag-probin. Problem na.
Grabe. Ato pa isang. Daghang kayo. Ka, isang ito. Bisi, di na imong bisong diha day. Tanimos lagi. Anong diha man ginag-agi? Pero isa, Kuha ka. hadlok ko man. Ay, lasik guys. Malasik. Tingnan natin guys kung sino ba. Uy, libre ng kuan. Kaya. Ada de? Tingnan niyo guys. Hila. Ew. Sige, Ed. Nawala na. Hmm. Ada. Jackpot ito guys. Bahalag tulobre basta kinaka-jackpot diha. Atong durian oh. Magkalipay na lang kog tan-aw nga murag nag-ingani na ang iyang dahon. Nainit-initan Murag ko na siya, mga. naglipang-lipang na siya. Amang isa. Turod do. Madili man to ah. Kana among tumnang. Oo pa na oh. Ni adoy. Ito. Hadlok ko. Madili larag man na ah. Ano isa wawa ko nang nakakon. Larag lagi. Larag. Kaning mga tinanom ni Riri nga lubi guys. Ang yang kuanda ni pag makalasik na siya, yan ang himuong patunsan. Ihatag din sa ako ah. Ano yang gitanom kani o nagbunga na ni siya o pero giabatod man. Gikaon yang udlot bitaw sa abatod. Muna ka ng abatod nga kaunon nila dili na hugaw kay diha man na ang ilang kaunon ubod man sa lubi. Muna siya nga dili na siya hugaw. Lain lang gid siya ag kaunon kay di man nato sagad ag kaunon yun unya mura siya ulod ba galihok-lihok. Na muna ang abatod pero dili na siya hugaw kay ang yang kaunon ana ubod sa lubi. Pero pwede Udlot mo sa na. lubi. Pero kung di mo kaon na nabuhi guys, pwede mo na inipan na. Di sahon. Oh, pwede na siya lutuon. Ano lutuon. Antun ta sa ibabaw. Kay para mahuman na ta. Pero di mo sila dito. Dal ato ang stand. So wa pa nahilis ang abono, napaga puti-puti pa. Mangustin na siya guys. Tulo ka punuan man itong mangustin. Nahuman na mi guys. Ali na. Nahuman na. Ang Koreana akong gitabo. Ang kuan guys, ang rambutan, ang mangustin. Among gibalhin dani kay dadto man ya kuan ni Janice. Ang gibalhin amo danhi kay para nga dili maigo sa kuan ni Janice. Awa man na siya naigo pero nasa kilid ba mong gibalhin amo danhi. Ang mangustin. Nailasik ni Koreana isa. Yara guys, ang mangustin. Ang isa to didto. Ang isa di adani gibalhin sa duol. Ya, ang isa to ara. Nahuman na ta og pangabuno unya. Kuan. Burn out na. Igang na. Na ang bata diha ay nananggot na siya diha, nananggot. Daghang kayong salamat sa inyong lahat guys, to all viewers and subscribers, mga silent viewers, solid supporters, og sa mga hindi nag-skip ng ads, daghang kayong salamat sa inyo, og sa mga baguhang subscribers, og sa mga nag-share ng blessing sa amin, daghang kayong salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang video ko guys. Bye!